Hi guys, magsubuntang ninyong tanan. Kunapod ni Steven Burst. Kamusta namang tanan guys? Manginaot ko nga na mo sa magang panglawas, na maggamping mo sa kanunay kung asa man mo karon dapit. Painit ko darit tawas. Yes dyan dia, nanilhig. Nanilhig. Mingkoy, good morning Mingkoy. Si Mingkoy yun, naninda. Ngaway noon. Good morning pangit. Dapat mag-iim ginani gamay rang silhig para di buka. Ganda tayo. Ay nanilig. Ako be. Ayaw, bawal pa. Bawal pa din ko manilig. Bawal mong kot. Napuga na. Kung ka napuga. Mangusog pa yung mga ano. Watch and learn lang. Watch and learn. Kuyan yung tag kuhan hindi mo na naman yung dalan din at parang yung mga tanong eh Bawasan eh, pamutang ng mga tanong, pamaligya na naman na. Wala may mabutangan, kay mag-iana naman na diha. na naman eh yan, mahawa na nila eh ako na yung pawagin kay hinug na Hinog na din na. Taka lamang ka. mahulog na po yan eh hinug na oh inanig kita itong nahulog dito Pamuna mahumok. hilo na oh nabuwak naman na siya madoke mabuwak ako nagbantayan Baka ko no, kung sa iso, hinog na ba? Baka. inani to dito nahulog Baka gani. ayaw pahilon lang na to kaya kung nabawasan kaya aron dili kayo mulay-lay ba ay kung bawasan guys kaya aron dili kayo sa gabal sa kalan ito pinanigas di ay parang panigamay kay dalan na panidari tulungan na itong tulungan para sabi daghang di amigas ni Bing di kontrata mo sa ba? Nga sa liog Oh my god. ha? Amigason man po din siya di ay ana ba dili kayo ko uy nanay daw ng kamunggay uy ganda ng kamula to tanggad yun, tanggad yun isa nga sa merkado tanggad yun ang tanglad dali kayo mo tanggad ng sagputa dali mo tubo tambok drive kay diha nabatunon tariyo no daggan na kay drive yo Tambok mo jota na diha dapit. ay agkatong dauban sa una di ay dauban ni
dauban din sa una. O din yung tambok kaya dauban din sa una diay. Ug magasolinahan na ni Dani. Ag kaning Dani padir na ni. Pader na. Laina, halimuot na. Pero guys, pader na tri guys ano. Kung taga ano grade mo pwede ha, pader na gini. Kaya mo ano ang pasigyanan. May mo yung pader. Wala naman. Matabunan na ta. Magtanim na taglaing lagundi kay puungo na nas tagijas juta. Magtanong na dito kay magtanong. Sayang laman na. Ha? Sayang. Adi, Putlon gina. di siguro pod. Putlon na. Wa may o gasolinahan kay mo wag kay yuta ibutang puro ginakuan. Puro minto. Tanawon laman na tagan sa kos tagija. Kay natara na gud ni. Ha? Natara na gud. Bisa na, hindi naman nagbayaran mo kay mahimo. Depende ra mo nas tag Tago ng boundary o kana diya. Tagaan tagdalan kini sigurado dalan ni. alangan magilagad jeng idit datag padir da ani Dani nga natara naman ni. Tagaan diya kuan kani padir ni ana. Dire ra pud ko to bila kay wala na balay naman diya dire ra man o. Gamay ra man ang robotik ako ang likod ang tubangan. Gamay ra. Gamay ang Ang likod kaya putaw mo na ang tapos ka na ng tricycle mura mo na ilako sa likod. nilagi na pwede nga magpadir sila Dani kay natara na magpadir magani diha dapit distansya. Oh, patay ba mo sa lagi ko mabutas. Uy, agong gunting na habol ha ita. Habol mo kayo ni. Ini ba? What's now? Wag na ito gamay lang. Dinero taron dinero. Atong photographer si Jillian Burst. Pwede. Suya kanya, kaya di mo ito kagunit. Di mo ito kaguniton, kaya bawal man. Wala ito photographer. Ikaw ra mo magbawal, di mo gud bawal. Hindi liya ko. Kita dinero taron dinero. Ang bawal ay bawal. Di pwede. Ganon. Pangtiguman ng mga tumoy katang itanum. Kana mo kung tumoy mo ipang tanom. Wala nang ganito space. Magtanong pa ka. Ato dito sa kilid. Tama na ako nagkuhan. Inano, lagundi. Nagano na ako. Para huwag na yung mabuhi. Huwag na yung mamatay na yung mabuhi. Bupan pa niya, sakto na. Sakto na sa, bati pumupo kayo. Full around. Jardinero food. Saglaway, gusto na sa pagkita. Gusto sa muliyok. Ako rin ko na naging bawal. Bawal yun. Wala pa ito. 3 months, 2 months pa lang. Supak sa yung doktor. Ako yung doktor. Alright. Pembawasan kayo ron mga pantay. Grabe, tagok din siya. Exercise na lang pangilo ba? Exercise na lang pangilo. Aray. Sangkin mo tayo ano ba? Uy! Pita ating bikin. Kaya nasa mga hawak ka na mga exercise, din lang kamot ano? Tragitik ba? Bingkoy! Anak ng tinula.
Asa ka na itong ipanghiliran ng mga buwak magiana na ni Dani? Di ba man siya makatabang na ako guys og silig-silig kaya karon pala ko lakawon kaya ma-exercise. Ako lang siya manilhig og guna-guna kay bawal pa siya. Pakalakawon na sa. Hoy! Mulugan ka naglahing. Ha? Painit dire mong likod be, painit be. Dire ba sa init? Daghan ang max amigas oy. Daghan manguan. Amigas. Painit yung likod. Maka ni friend dire sa init sa. Ayaw. Aw giring mingkoy nga kuan dahon. Bawal palagi yun sopa kay taon kay 2 kabuan pa baya. Painit trio? Diri ba painit? Yung likod painit eh. Init mo. Ikaw medyo kay kamu kuan. May kay kamu kunong istorya. Abugaluhon pugada. Wala mainit dia. Dari oh. Diri dapit ba? Hindi siya magkadoon siya. Nari dia. Ano niya? Na may magpainit na magpadol-dol, buuing ka. Painit ha? Ay. Hulugan gani kaglahing nito kay nganyo kag tsamba. Tawag na. Oh. Maminaw kilometer na nito Dayon. Pagod magduwa may sindulay ba? Nigis na na sit. Pero gyapon muli. Modoon na siya magnana na. Makita ko na bit-bit na tik dagan nagdajon ko dana. Kay mapiktan man. Witik man. Kamuha di minaw tawgon. Sakit be. Sakit ba ni witik? Usar ka buka ko katilaw jud ko sakit kabugkos. Sakit lagi. Mo ni pangwitik ni nanay naman sana sa gamay pa. Gabi na ko ni kuan na to nakainom. Nakuan pa jud kay party mo to December nakainom pa jud ko gamay. Puspusan bitaw ko sa kasilhig. Nagamo ang bay kay taas naman to. Makita ng silong. Antil ba? Antil. Padong. Ah. Padong di dari dagan ko dito. Aray dyan uli saka dahin ko sa taas. Ang sakit yun ka to yun. Dajon, hugas tiil, hugas sanina. ang sakit yun ka tong tibuok kanang tibok may sakit kayo. Ah guys, wala pa ilamot guys oh. O pa iligo o pa kailis oh. Ako pag ko iligo po, nagilis ako kay basa kayo, nagbasa na po. Kapuyag labar pag natin. Kapuyag labag labunon. Ya. Sige, ganyan siya sira ulo. Hindi sira ulo. Eh kitiwasan na akong trabaho, sige rin kang isi na. Kitiwasan na ako na, ikaw na po ikuan. Kitiwasan na ako na. Ito siligo na kay mula na po, pilit na po na eh. Dahil na po dito ang tangon. Ika nang usa niya, kalihokon mo na siya. Wala pa yung badlong nga nahagbay. Ikuan magsilhig. Samtanan pa kagtangad, dyan napalit na ng juta. Bungkalo na din na. Sayang naman na. Ay magamit maninuna. Gamit na, ato ng ipton. Ang lagundi ramay ang gikasayangan. Lagundi may sayang kayo guys. Kaya dako ra ba ng gamit. Dugay na guys, kuan na, pinakatuig na rin. 3 years na. Dugatoy na siguro biga. O 2 years na siya natagitanong. Kalabang sila na to ah. Kahit gining di atong juta ba? Magtanom-tanom ta, sayang kaadjog. Pat dyan ra, sakitan pud ta. Kay puhon o gasolinahan na danay. Wala, pader na siguro na danay atubangan. Patir na guys, di gasolinahan, basta gasolinahan, patir na. Gasolinahan yan. Kuan.
Yung kito pag itlog niya maging nagbuta na. Babay ram di butan. Siya. Ang laki dahil di butan. Paras din mo sa diay. Ni di butan. Someday mong gusto ingnan kagoy buot. Katulap itabangan sa kubi daghan ang katulbi oy. Dagang mamaak. Nagi kulatan na ka sa migas kisabaan ka. Grabe mo. Sulutaw na sa bandi ay. Paso na yung tiptiban di. Tiptiban yun ko guys. Makadot ba niya akong hapon lang ting. Sus Mariosip, Ginoo. Balaid naman ako eh. Hindi gunahon eh. Masipit tadi ha. Gusto tayo mangguna. Hindi nga guna. Gusto mangguna yan. Gusto mangguna yan. Hindi man pwede yan. Mga kabinat yan. Sisira buhay natin dyan. Di na nakakaya nga maglingkod og nga na gang tahi murag ma kuwan. Mabitangin di ka yan doon yun ako be. Aron di ka magsisi sa huli. Kaya una-una og ka ng imong gusto. Magkaiba yan eh. Una-una pwede ang una pero may mana ang problema. Hindi ka bughat. Wala na. Yung tonsis na. Delikado. May nang niya dun dihok ka na. Wala na. Pwede na ba? Apa may muhang gunahon og mahimo na ning agihanan dani. Maguna ka sa agihanan. Nga na init na kadyo ning atuang kuan lugar dani og ma gasolinahan na dana. Kamot ka init kay gasolinahan. Init man gasolinahan. Pati mahimo ba kay hindi na to property. Magtiis na lang tagon sa inaa. Diba guys? Tiisin ko anong meron. Loh. Traffic na po diya. Saan nabuslot na po diya? Ganahan ko panington ko kay murag ma-active ko pero di ko panington ba baka kaluya. Ang paningtan ng taman dito sa gibuhi na pati ng saging na pang tibtiba. Paningat na ko ha. Ano na paparaan para panington ba? Gara pa daw. Be, Abtik ko nung be pa dayo. Pero kay nakon yung taon ka kaluya yung taon ni mo koglingon. Hindi ito ganahon na ito nga naon. Erong dili mo kuhan, dili maglapok-lapok. imong kaugalingan may imong kaluyon kay ikaw magkasakit kay bawa kang imong asawa mahinang loob magunsa na laman ko siyang buhaton. Mo na imong kaugalingan may imong kaluyan. Oo, ako mo koglingon na. Ako mo ni koglingon. Kung magkasakit-sakit ka kay bawa ka nga harap kong ka tawanan. Bayan mo yung loob mo. Na barong malimpyo na tanawon. Ato lang daw ban ko rin. Pwede man. Kay ladya naman ang ilaw, may paibabaw rin kuan. Ay, sa magkuha kong kuhan. Ano sasabi mo? Tapos pasigot. Kana pagpahimo sa dihaguna samtang hindi pa na diha padir. Kung padir na wa na kay gunahon, di na ka maka pangguna kay wa na gunahonon. Hindi na mapatatang na dyan. Di man la jura man. Sayang na. Okay. Ang dagkan pa ba kayo? Para magkatong sa uban.
Lami ka jug langit arang kablo. Ha? Lami ka jug langit arang kablo. Pero mas lami pag beteng to ah. Daghan ka jung beteng. Musiga man na kay ladya naman ang mga dahon sa saging. Hala. Pababaw riyo, karinday mo mga sinilhig. Ako ganin utang. Nga patay na. Grabe singutan na ako ba? Sige, paibabaw na ng buhi. May rabog ng bilaab. Nabay, pababaw na ng buhi. Karabog ng dilaab to. Hagag ka ba na? Imong gikamot. Nana. Arang lamia ka jug aso. Isinggit imong problema. Karong ianod sa aso. Ipadas aso. Hindi mo ang problema. Kasa ni mo ipaabot. Ang problema, ana. Nade kay problema, binang di ka mo problema kay sige ram kagtisngi. Ano? Nya na sungkit-sungkit. What's your problem? May problem ito. Bakang sira ulo. Napay mga patay pa dapit sa punuan sa saging iapil. Mangkunin mo pa ko ano na ko tigmandar. Tanaw nato kinsay di sungutan nga sigig mandaran. Kana ba kana? Kahiman. Ilaw pa mi basta. Ana. Ito kabuang bay. O ganara diha dapit tagipadir nila di. Nagyapon tayo space. Magampo laman tangadana ra dapit tagipadir para di na matangtang ng lagundi. Kay sayang kaadog lagundi. Nangudlot na maday pagkuan kamunggay. Dito spikas. Tay gamay nangudlot. Pati ng kuan pa, punuan na pa matangtang na. Ha? Pura lagi din nila ginoton dire ra ba? Ginoton nila niya na. Tanong na tag gubudog lagundi kay Sayang laman na. Huwag maputod ng punuan na. urot. Sayang mo lang. Sakitan malamang punta. Matangtang na pati kamunggay. Aga-aga dyan ka sayangan naglagundi kay Dako na. gamit ra ba kadyo na nato gububuhon sigiyan. Sayang bugpat dyan ra ba. Sayang. Kaya lagi magtanong na tanap. Ako maghilira ko dito sa gilid do. Magpanibago na putag tanom. Muro ba sa buha na dire pud na buno na dire. Sayang sakitan punta ba nga. Sakit dyan ning magtanom-tanom tag diatang jota dyan mabot ang panahon nga gamitin na. Dyan na nagata ang tanom na nakapahimos na ta dyan. Kalitrang ka ng kuan ba? Pat dyan kay diato. Kuan po mo kay nimo. Pero salamat na lamang po sa mga panahon nga nakagamit ta. Pero sayang dyan huot po sa daghan nga.
Nga na ba may tabo. Madyo lang malagang taga-nara dia saging unahan nagpader. Di na mo. Ihatag na naman ng tanin natos tag-ija ba, no? Kaya ilaan eh ko. Kay og danhi ila dyang ipidpid wa jay choice matangtang ka jud ng kamunggay diha og kanang Kanang kuan. sundon. Kanang ginatuna mo sundon. Ari hindi mo ganyan. Putol ni. Okay, hindi mo nilalan na. Diya kaning kuan, chisnat sayang kaadyo. Ang hirap maging mahirap. Mahirap talaga mo. Sakitan laman ta. Munang sa sunod di na ta magtanom-tanom og datong jota oy kay sakitan laman ta. Nabot ang panahon nga gamitin na. Na magtanom-tanom ra jud tagaterang jo ato jeng kaugalingong juta. Pero ngano kay daghan magpatay sa juta? Isa mo ganin suon mo ganin. Magagawa yung yuta. Nga juta ra man na. Hindi mo na nimo pasanod mamatay ka. Pero may inayang dyan ko sila gundi. Ang hiot nagangdaghan sugod na. Oy, pangit. Uy, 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 uy. Ang lipadan ni dyan nakagawas, oy. Mga sana siya malibang? Iso pero ako ipatol. Gusto kinamudagan ro. Nga no? Kaya dre, gawas mo kami eh. Dagan dito dre, pinawag. Kurong dito pang kabol na bangga ko diya sa putaka nagtanong. Napalit na magkahaning juta pa. Ano ba lagitang-tang nilang banner dito? Njag isut-sut pagpader pa. Isut-sut pagpader. Dani jud mismo. Ako gani mahayag gani. Para dili nila eh. Pwede ba kataman just tagidya nga dahara taman ay kuha nagpadir. Ang lagundera man ginahuna kay sayang kaadyo. Pangit. Maligo na po na ron, karong mapresko.